Good morning, good morning, good morning mga ka-senior higala og mga kaigsuonan. Niining matahumtak na sa kabuntagon magahimo na usab kita sa ato ang morning devotional. Happy Sabbath sa tanan. Usa kini ka adlaw nga igpapahulay kapitong adlaw sa semana, adlaw nga Sabado. Atong basahon karon ang ato ang text nganhi sa Ezekiel 20 bersikulo 12 ug 20. Nagaingon dinhi dugang paniini gihatag ko usab kanila ang adlaw igpapahulay aron tamdo nila ingon nga usa ka ilhanan tali kanako og kanila aron masayra nila nga ako ang Ginoo maoy nagpili kanila. 20 ug ilha nga balaan ang adlawng igpapahulay aron mahimo kining usa ka ilhanan tali kanako ug kaninyo aron masayran ninyo nga ako mao si Yahweh nga inyong Dios. Magampo ta amahan nga balaan. Salamat ni ining mga pulong sa kamatuoran nga among maila nga kami ang Sabado nga adlaw maoy timaan alang kanimo ug kanamo nga makaila kami nga ikaw ang among Dios ug makaila usab ikaw kanamo nga imong mga anak. Salamat ni ini nga ilhanan nga amo gayong masiguro nga anaa kami nagaalaga diya kanimo. Hinaot pa ikaw magapanalangin ing among morning devotional nga magapadayon kinangtod sa imong pagpadayag o kami makasabot ni ini pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Salamat ikaw nagatubag amo kining pagadawaton sa pangalan ni Jesus. Amen. Magkapadayon na usab kita mga pinalangga kong mga kasenyor higala og mga kaigsuonan sa pagpadayon sa pagtuon ni ining mga hitabo sa katapusang panahon. Nagaingon dinhi ang magsusulat Ellen White, mga balaod sa Domingo, mga hagit ni Satanas sa kagamhanan sa Dios gisaway sa Dios nga Babilonia tungod kay iyang gipainom ang tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawng kaulag. Gibuhat sa Dios ang kalibutan sa unom ka adlaw ug mipahulay sa ikapito ug iyang gibalaan kini ug gilahi gikan sa uban nga balaan ngadto kaniya aron gikan pagabantayan sa iyang katawhan sa tanan nilang mga kaliwatan. Apan ang tao sa sala nagtuboy sa iyang kaugalingon ingon nga Dios, nagalingkod sa templo sa Dios ug nagpakita sa iyang kaugalingon ibabaw ingon nga Dios. Nagahuna-huna sa pag-ili sa mga panahon ug sa mga balaod. Ato ning mabasa sa Daniel 7 kapitulo 7 bersikulo 25 nga aduna di ayong tao malimbungon tao sa sala nga diin nagahuna-una sa pag-usab sa mga panahon ug sa mga balaod. Ato ning mabasa dinha sa Daniel 7 kapitulo 7 bersikulo 25. Unya nagaingon usab dinhi nga kini nga gahom sa paghuna-huna sa pagpamatuod nga dili lamang siya sama sa Dios apan labaw pa sa Dios. Nag-usab sa adlaw nga igpapahulay, nagbutang sa una nga adlaw sa semana sa dapit sa ikapito ug ang protestante nga kalibutan nagdawat niini nga anak sa papado. Og nag-ingon ang magsusulat nga pagaagdon ingon nga balaan sa pulong sa Dios ginatawag kini nga iyang mahugawng kaulag. Pinadayag 14 bersikulo 8. Nasulat kini sa atong magsusulat Ellen White ni adtong 1900 no 19. Okay. So komentary nasulat pod kini sa is the Bible commentary 7 chapter 7 unya gikutlo kini sa pahina 979. Sulod sa Kristohanon nga dispensasyon ang dako nga kaaway sa kalipay sa tao naghimo sa adlaw nga igpapahulay sa ikaupat nga sugo nga tumong sa pinasahi nga pagpangatake. Si Satanas nag-ingon, magbuhat ako og kasupak sa mga katuyuan sa Diyos akong pagamhan ang akong mga sumusunod sa pagwakli sa handumanan sa Diyos ang adlaw nga igpapahulay, ang adlaw nga ikapito nga adlaw.
Sa ingon niini akong ipakita sa kalibutan nga ang adlaw nga gibalaan o gipanalanginan o gipahulayan sa Dios nagaingon dinhi na ilisdan. Kanang adlaw dili na mahinumduman diha sa mga huna-huna sa katawhan. Akong wagtangon ang handumana niini. Akong ibutang puli niini ang usa ka adlaw nga dili mahimo nga usa ka timaan taliwala sa Dios ug sa iyang katawhan. Akong dadon sila nga magadawat niining adlaw pagbuhat or pagbutang sa ibabaw niini sa pagkabalaan nga gibutang sa Dios sa ikapito ka adlaw. Mga hinigugma kong mga kasenyor higala o mga kasilinganan, ato karong nadunggan nga ang iyang adlaw sa Ginoo sa dihang humaniag buhat ang tibuok kalibutan apil ang tanang butang nga anaan ini iya kining gipanalanginan gipahulayan o gibalaan apan aduna di ay sumala sa tagna didto sa kapitulo 7 sa Daniel versikulo 25 nga adunay tao nga magasultig mga dagkong butang ug magahuna-una sa pag-ilis sa mga panahon ug sa mga kasuguan. Niini nga panahon na natuman kini ug kining tawo sa sala nga gihisgutan nagailis ni ining adlaw gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ang magsusulat nagpahayag niini. Mga minahal kong mga kaigsuunan, ang adlaw nga Sabado iya kini sa Ginoo apan matingala ta nganong ang napulo ka sugo iya kining gisulatan ug hinumduman nato ang adlaw nga ikapito sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magabuhat ta apan sa ikapito mopahulay ta mobalaan ta ug ato kini nga tamdan ang mao nga sugo nga hinumduman gyud nato kay kini nalimtan sa tanang mga tao tungod kay giilisdan kini niining mao nga sugilanon kanato karon niining mahitabo sa katapusang panahon. Giilid-an kini sama sa ato nadunggan karon, giilid-an sa unang adlaw sa semana. Kung atong lantawon ang atong mga diksyonaryo, atong lantawon ang mga kalendaryo, ang nahaunang adlaw sa semana mao ang Domingo. So instead nga adlaw nga ikapito, adlaw nga ipapahulay nga mao ang Sabado, giilisdan sa maong tawo sa sala. Sumala sa kapitulo 14 versikulo 8, giilisdan ngadto sa adlaw Domingo. Atong tun-an pag-ayo ang balaang kasulatan sa lalumpa nga mga pamaagi aron masabtan nato kung unsa di ay ang atong gisimba karon nga adlaw kay dili lamang dinhi sa yuta kita managsimba sa adlaw nga Sabado apan ang si manalag na Isayas nagahisgot kanato nga nagaingon siya dinhi sa balaang kasulatan ang Isaias 66 versikulo 22 hangtod 23 nagaingon dinhi kaingon nga mulungtad hangtod sa kahangturan ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta nga akong himuon nagaingon ang Ginoo mulungtad usab sa kahangturan ang inyong kaliwatan matag bag-ong subang sa bulan ug matang adlaw igpapahulay ang tanang tawo musimba kanako sa akong atubangan. Mga minahal ko, dili lang kita karon dinhi sa kalibutan managsimba sa adlaw nga igpapahulay nga mao ang Sabado apan sa langit usab mao gihapon ang atong pagpanimba adlaw nga Sabado. So ang pagtuon karon lalom kaay nga pagtuon sa balaang kasulatan atong susihon ang atong kinabuhi ug nahaong bata sa atong pagpanimba karon sa adlaw Sabado. Maayong buntag kanatong tanan ug happy Sabbath day to all.